My dear brothers and sisters, you are all witnesses. Ang Council on the Laity sa Cebu Archdiocese natukod aron magkahiusa ang mga laiko nga nagalaga sa simbahan ug mulambo uban sa nagalain-laing mga gasa nga naglihok dinha kanila. Human namugna niadtong July 21, 2017, ang council nahimong usa ka Archdiocesan Commission pinagi sa dekreto nga giluwatan ni Archbishop Jose Palma. Kini aron mahatagan og mas halapad nga luna ang mga laiko sa pagpangalagad sa simbahan. Adunay duha ka coordinating bodies ang Commission on the Laity. Ang mga laiko nga sakop sa naglain-laing mga pundok gitawag og LOMAS, kon lay organizations, movements, associations, and services. Ingon man ang mga laiko nga naglihok diya sa lain-laing mga parokya. Midaghan ang mga pundok nga may pasakop sa Commission on the Laity, dihang gilusad ang programa sa pag-ila sa mga lay organizations pinagi sa LOMAS accreditation process. Sa samang higayon, natukod usab ang 5 ka LOMAS councils aron magpundok ang mga organization nga may susamang mga gasa o karisma. Sila mao ang Charismatic Council, Marian Council, Third Order Council, Popular Devotions Council ug Apostolic Services Council. Kapin sa usa ka gatos ang mipasakop sa lain-laing LOMAS Council ug 85 niini hatagan og accreditation certificate atol sa 3rd General Assembly karong August 24, 2024. Tungod nining pagkatukod sa 5 ka LOMAS Councils, adunay kausaban ang pagpili sa mga sakop sa hunta kun board sa COL. Kaniadto ang tanang mga grupo mao'y mopili sa mga miyembro sa board. Ning higayuna ang matag LOMAS Council na mao'y mopili sa ilang tagsa-tagsa ka mga officers ug ang ilang mapili nga pangulo mao'y molingkod sa board sa COL. Tungod dining maong mga kalambuan o kausaban, adunay gihimo nga revised statutes aron mahaom sa kasamtangang pamaagi. Ang General Assembly nga paghimuon matag 3 ka tuig mao'y maaprobar sa mga kausaban sa statutes ug kun adunay eleksyon nga paghimuon. Sumala pa sa revised statutes ang Commission on the Laity kon COL karon pagatawgon na og Archdiocesan Commission on the Laity kon ACL. Padayon ang paglambos sa ACL dinhi sa Archdiocese of Cebu, ilabi na sa pagpangandam sa umabot nga subuswak. Kun ang pagbuswak sa Archdiocese of Cebu pinagi sa pagtukod og duha ka bag-o nga diocese dito sa Danau City sa Amihanan ug sa Karkar City sa Habagatan. Mabuhi ang Archdiocesan Commission on the Laity. Mabuhi ang mga laiko sa Cebu.